Hi guys, good morning. Good morning kay alas 10 naman diri. So naghubad na pud mi ni mama guys, jadi kaya ng power. So ang among style ni mama gitunga-tunga na mong isa ka sako. Isa ka sako gibahin na mo katulo. Gihabuan na mo ang sako, gibalhin sa duha ka sako. So bali sa ang usa ka sako nahimong tulo na ka sako katunga-tunga. Kay dako na ko umpod siya nga sako. Unja kay itang ilo ko pala ginuliin na kay gamay lagi siyang hubag. So di kaya unja importante man ning among paghumad guys kay nami utang. Ang kanang utang among bayan guys, ang among bulot di paayo. Sa naayo na among bulhot, kulangan man ang kwarta ni mama. So niingon ang tag-iya sa shop nga humay na lang iyang pangayoon kay ijang ipagaling kay gamiton ko niya ang tahok. So mo nga naghumad mi kay mas lami man suto siyang galingon si nga humad na daan bitaw kanang ugad jud nga tarong para lami pud itaw gijahang bugas. So amo siya ni humad og kadali. So mao lagi to. Di man madalagi sa among power. So ako ni siya hakot-hakoton sa kartilya pero kagon-port lang og sako. So to si mama dito, nag-ukay na si mama, luwi kayo, high blood pa naman na siya. So mahakot sa ako guys. Kuan naman lang yung siya guys. One-port na lang ba? So, gaan naman siya. Dili na siya bugat guys kay one-port na lang ang sako. Hinayatan siya guys. Hindi matharang. Ay, kung guys. Damay ko pili. Excuse damay ko. Excuse damay. Yung ko dumiya. Unday, oh. Isa mo ka, excuse damay. Yung yung kartilya. Ha? Kartilya is niya. Kung sabot yung kartilya ko. Okay, sige be. Untay yung manok niya ha. Grabe yung inita guys. Murag. Duhal ni ka oras na buwan. Kaya uban naman niya siya daan. Pero naulian ba kaya nga tambay sa budiga. Kaya ng power guys, kay murag. Usa pa katong ang kuha ato. Medyo bugat-bugat pa siya. So, buhaan sana no. Akong habuan. Di na lang ko magdag-camera dito kay i-charge na ko ang camera. Kung ba sa akong be? Ano ba? Very good bang excuse dayon. Very good kayo ang kung ay. Ubiyog-hip siya sa akong be. Good kayo, ay, laglag na ako tungkol. Nami balance ka 2,000 kapin ba? Nya pangayoon niya og tipasi nga balik 2,000 niya ang sobra. Cash na lang kuno. Ha, ibukod ang ilong. Ang sobra cash na lang. Nya ang balik 2,000 tipasi kay among ginan bugas na ihatag namo. Kaya nga gamiton niya ang tahop. So tipasi yang gipangayo. Last na ni siya guys. Balik tulo ka sa ako among gihumad ni mama kay worth of 2,000 man. Mga nagbinta kilo kapin kay 22 man itong pangayo guys. 22 ang kilo.
Yan. Ngit-ngit ang pananaw sa kainit eh. So, maura to guys. Kung nag-ukay na kasi mama may nag-ukay kanina. So, gamay na lang okay nun. So, karon amo man kong bayro nun sa bulot guys. Nga among gipaayo kay daghan kay guba. Worth of 5,000 plus. Karon katong 5,000 plus naunhan lang ni mama. Pila imong giuna ma? 2,000 ma? O 3,000 ay. Naunhan ni mama mag 3,000. Kaya dako man kay bayro nun. 5,000 man kapin. So 3,000 ray kwarta ni mama. So nami balance nga 2,000 kapin. Karon ang 2,000 kapin tipasi yang pangayoon. Tipasi yang pangayoon. Kay isa ko na ipagaling niya gamiton niyang tahop. Kaya mo ingnan mang mga bugas lay ihatag. Bugas lay ihatag na di man musugot kay napakon sila kuan sa to. Basta yun sa pasi na lang yung gamiton ng tahop. So mara to guys. 2 hours later. So oras na po guys nga mag-ukay ko sa binumaad. Ako lang sila gumay gabi. Naintan man akong camera action. So okay na po gusto binuwad guys. Kinainitan tayo guys. Ingat sila guys. Inilinyo ko na guys. Inilinyo na ko sila guys. Ngit pa na lang ho sa kainit. Oh my god, ngit eh. Hindi ako bilang gabi kaya marang kayahin na kami ah. Kabuang inita. Karang inita sa guys. As in. Kasi mga nilang giingon guys nga El Nino. Ayaw ko tintahan mag El Nino. Painitan ko panagsa. Papawan na yung panagsa. Ayaw yung sa itukot guys. Mag El Nino guys. Murag apiki pud mag El Nino. Sa una to ani pagkatanong. Sunod ting tanong mag El Nino. Diba guys? Yung isod tanong mag El Nino na pod. Ayaw yung tawag tukot ga. Ay Lord. So bumangon ako dali guys. Kay murag kinainitan ka ato. Bye.